Mga kapuso, aduna kabay tiguha nga mutabang pagminos sa mga basura. Tungod kay aniya kami sugyot alang kaninyo. Kunoon sa kinaya niya ang report. Sa may Queens Road sa Dakbayan sa Subo, nahimutang kining zero waste store. Kung imong New Year's resolution ang pag-recycle o paglimit sa mga basura, pwede kaayo kining bisitahon. Nagkalain-lain ang ilang baligya dinhi sa mapananglit niining mga panimpla sa pagluto nga pwedeng mapalit apan di mo gamit og plastic nga sudanan. Kung man makuha ang imong ganahan, isud kini sa imong da nga sudlanan o recycled nga garapon. Dayon timbangon o bayaran sa counter. May pangligo usab sama niining mga sabon ug ang shampoo wa na makasashay kundi nakabareta nga pangnudnod sa o. May mga plantable pencils ug ball pens diin may kapsula sa tumoying bahin niini nga pwedeng matanom. Hasta ang panghugas sa plato dili ginama sa sponge. May mga toothbrush nga ginama sa kahoy. Apil ang sudlay uban pang mga kitchen utensils. Kini usa ka customer na abda namong nagdana sa iyang kaugalingong sudlanan ug igo na lang nagpa-refill sa dishwashing liquid sa maong tindahan. Ang plastic is dili gyud siya maayo. Mostly ang among gi-promote gyud is to stop using kanang mga single-use plastic. Uban ni Lian Singkulan o Cleofer Lumayag. Chelo Valiana, Balitang Bisdak.